Mao ni code sa insertion code. Ang pinakauna nga linya nag-define og function nga ginganlan og insertion sort nga adunay parameter nga array. Sa ikaduha nga linya nag-for loop ang nga nag-iterate sa mga element sa listahan sugod sa ikaduha nga element index 1 hangtod sa katapusang element index len array -1. Sa ikatulo nga linya sa sulod sa loop ang key gihatagan og value nga index I. Kini nga elements ang i-compare og i-move sa iyahang saktong posisyon sa sorted base sa less. Sa ikaupat nga linya laing variable ang ginganlan og G. Sa index elements wala pang present and elements I kining variable gimit aron mag-iterate sa shared nga dances o ngita ang saktong posisyon sa present element. Kini nga linya nagsugod while loop nagpayon hangtod sa hangtang G third or equal to 0 ang K kaysa end sa index. So sa while loop gina-shape ang mga element nga base sa less nagsugod ang pagkatunga aron magag og space ang kay key. Ang loop nagpadayon hangtod nga makit-an ang saktong posisyon sa key. Human makit-an ang saktong posisyon sa key, automatic moadto sa una nga posisyon ang key. Kini na part sa code nagpakita unsaon paggamit sa insertion sort function. Giprint ang usa ka example sa atong number nga unsorted less which are 12, 11, 13, 5 ug 6. Dayon gitawag ang insertion sort function aron i-sort ang less. Sa katapusan giprint ang sorted nga less. Ug karon nang iparan kung unsay out sa atong mao ni atong output sa atong program. Ang unsorted nga gibutang nato nakasorted na siya sa gamay dulong sa dako. So mao ning gitawag nga insertion sort. And that's all. Thank you.